Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ay, nako. Maulikit yun ang gugma-gugma, sir. Sakitan, nagkita, ana. Sama sa kong mama. Mga ako. Dili o di ko may gugma. Kay samok-samok rin ang kamong mga lalaki. Samok-samok rin mo sa mong kinabuhi. Kinahanglan magpakasal ta. Sa? Ha? Nanasag ka na mong joke? Seryoso ko. Mga asawa ko nimo. Ipadayon ta ang kasal nga gibiyaan sa imong kaluha. Sa? Oh, may mo bag dilan sa tamagisgot, ana, sir? Nanasad o. Isa ka na sa akong kabuhi. Ang hupaw na sab ka. Ay, kulbaan dyan ko, eh. Basta makabati na kung manghupaw ka. Ano mo may kasing-kasing imong kaluha? Ha? Nailad gyud ko niya. Maayo kay siya nga artista. Daghan siyang napatuo nga mahal ko niya. Oh, Wa siya kasing-kasing. Sungayan ang kaluha nimo. may mo bag dila sa nanimbo siya nga lanog sungayan. May mo bag di lang kamulaban niya. Kinahanglang tabangan ko nimo sa akong problema karon. Dili mahimo nga mag-uulang ako gina. Mas mag-uol siya kung palaraton pa ni mo dugay ang paglimod niya sa tinuod. Kung mangingilad man ang akong kaluha, labaw pa ka? Labaw pa ka nangilan si mong inahan karon? Gusto, takpan ni mo no? Sultihin na lang siya sa tinuod nga nahitabo. Dili. Pero, Dili ko mahimong ipanimpad ang kinabuhi sa kuinahan. Kinahanglang ampingan ako siya. Dili mahimong mamatay si mama tungod sa imong kaluha. Busa kung doon na kay konsensya. Luwasa ang ako inahan. Pakasli ko. unsa? Oy! Si Roy! Nakoy, saon man ni nakoy. Mura pag seryoso na magito siyang plano magminyo mi. Naunsa man ni ako kinabuhi. Magminyo dyan kong taong di gani na kuyab. Nya, pila pa kadlaw na ako nakaila. Upang gani ko makasuway kung silang uyab-uyab diha. Isa katunga na lang. Ni maminyo na noon ko aning Arnel. Lili, giunsa man ni mo niyo kong kinabuhi. Unsa man eh? Kuwang naman sa dang kwarta nga akong gitaguan din sa kumbag. Panuway. Wa nilain. Si Jiggy rin nagkuha ini. Karon ka lang tawhan na ka. Di ka ka magkamamutuwag saad, ha? Ha? Pangitaan ko salbahis. Tita, ayaw na lang ko nag-apikiha si Arnel og Lily sa paghatag ni mog apo. Dili, Yvonne. Kinahanglan makakita ko sa akong apo. Oh, tita, may ipangutan ako nimo. Oo, unsa man na. Gusto ba gyud ka nga makabaton kag apo gikan ni Lily? O musugot ra ka bisan laing babae? Musugot ra ko bisag laing babae, Yvonne. Tita, Ang importante lang nga mahal siya ni Arnel. Importante sabda ko ang batiyo ni Arnel. Nahibaw na magyug ka nga suod ka iming duha o ang akong anak. nahibaw ko ana tita. Og klaro na kaayo nga buhaton gyud ni Arnel ang tanan aron mahatagan kag kalipay. Og andam kong mutabang nimo sa imong problema karon tita. Aha. Tinuod ka? Ako kung mauna. Kumbinsihan na si Arnel og Lily. Kahatagan ako nilag apo. Tita, Nahibaw ko, Yvonne. Mubo na lang yun kaayo nga akong papakig-uban ninyo. O kana na lang yun anak kung kuwang sa kong kinabuhi.
ang apo. Tita, kalimti na lang gud una ng apo. Kay murag, nabisi pa man sila si Arnel og Lily. Gawas pa. Abi nimo tita, may ikumpisa lang unta ko nimo. Ha? Bahin sa unsa man na, Yvonne? Sa tinud-anay lang, no? Doon naman ko ilaing nagustuhang babae nga para kang Arnel, tita. O unsa? Ayaw lag kalain, tita, ha? Pero, dili ba ako ganahan anang Lily para ni Arnel? Yvonne? Ayaw lang pagsaba ini ni Arnel, tita. Pero nakabantay man ko kog batasan anang Lily nga dili ko ganahan. Ha? Kay nga naman di ay. Unsa may mo nabantayan ni Lily? Plastic siya, tita. Unsa? Plastic? Oh, tita, ayaw lang og kalain, ha? Basin unyag, atakehon ka unya diha tungod sa akong gisulti. Kuan. Okay ra na nako, Yvonne. Imo sad ng opinyon. Ato ra ni tita, ha? Ayaw lang og kahasol ining akong gisulti nimo. Pero, dili lang ko ganahan nga magmata lang kag buntag, tita. Ha? O gano'n nakaingon magkaana? Ngano nakaingon kang plastic siya, si Lily, Yvonne? Makabantay man kog kuana niya pero may good. Nga sobra ra sa tinuod ang iyang gipakitang pagtagad nimo. Ha? Usahay, makabantay ko nga busy siya sa iyang cellphone. Unya kun akong duolon, makurat, tita. Mao ba? Basta tita, ha? Ayaw lang kahasol sa akong gisulti nimo. May gibati ra ba ka? Tingalig maunsa ka. Tita, kalimti na lang akong gisulti nimo, oy. Kuan, ako naman ko tong obserbasyon, good. Nakasabot ko sa imong gisulti, Yvonne. May nabantayan ba yasab ko ni Lily? Ha? Pero gibaliwala ni nako tungod kay mahal siya ni Arnel. O dili ko gustong mahasol ang akong anak. Mao nga kung kinsa ang mahalon niya, mahalon ko nala usab. Mao ba, tita? O gusto ko nga mausab unta ka na ang buhaton mo, Yvonne. Ang unsa, tita? Kadawaton mo nga si Lily ang mahimong asawa ni Arnel. Lasin ako Lasa rin. Puro tapunan ako Lasa oy. Maudi ay nga nawa ka sabay kini ang kanidin, Lili. Kalma lang. Wasa kalma. Pakalmahon ko nimo. Nga imo man kong gikawata sa tubangan. Dili hilom ha. O ganong mawaw man ka? Ha? Ganong mawaw ka? Nga baga man kay kagdaw, ha? Imo lang kong lipaton. Iskandalo di ha. Dali. Mamauli. Mitukad na sa nang imong kasugaron. Hilom na. Ayaw ko sabi. O ganon din magkakasaban, ha? Nga imong kong gikawata sa tubang. Hilom na ha. Gusto na. Hindi ka pilos mo kumo. Pero sobra ka rin gibuhat mo. Ang tanan ni mong sad, why na tuman? Wa man gani ka magunahon na kung sa buhato nato sa itong gidahan? Wa pa man gani ka magkapangumpra? Wa pa man gani ka makasugod ng negosyo? Gisog dali ni magwarda sa kwarta! Lasa na gito. Higda oy. Mo na lang siyo kapildi. Kaya nang singabot ang dibalas. Okay sa minagdadi malas ako! Oh, ikaw! Jigger! Naina sa kong gipati, oy. Ay, nana. Kayong sanam sa kanina nuktok. Ay. Hello, Lily? Mami? May mo busol? Ay, sure. Dali, Mami, sud. Kumusta naman mo pamati sa lawas, Lily? Ay, kuan. Arang-arang naman, Mami. Maayo. Ay, niagyot ko. Kay doon ako'y gustong ipangutana nimo. Ha? Bahin sa unsa man na, Mami. Unsa magyud ang tinuod nimong gibati sa kong anak ni Arnel, Lily. Ha?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!